Cebu Bakers Association naglaraw ng movemento sa presyo sa pan. Ikatakdang makigtigom ang pango sa grupo sa mga sakom nini aron gisgutan ang mauglakan. Ang report ni Chona Carion. Tungod sa padayong pagsaka sa presyo sa harina ug trigo, nagtinguha na karon nga mopa uminto na usab sa presyo sa pan ang mga sakop sa Cebu Bakers Association. Matod ni Christopher Ibisa, presidente sa Cebu Bakers, nga sukad ni atong buwan sa Agosto, 50 pesos ang uminto sa presyo sa matag sako sa harina. Hinuon matod niya nga iya pang tigumon ang kapin usa ka gatos nga miyembro sa mga asosasyon kabahin niini. Magdepende kini sa direct material cost, labor cost ug overhead sama sa mga rentals ug lights nga basihan usab sa pag-aumento sa presyo sa pan. Wala tayo mahimo kung gawas kung manirata, no? Pero watay lang mahimo basta mo increase ang flour, mo increase kita. Nang hinaot hinuon si Ibisa nga minusan sa mga flour millers ang presyo sa harina aron di sila mapugos sa pagpauminto sa pan. Chona Carion, Balitang Bisdak. Police report!